Maayong adlaw na sa mga agawits, okoyoy! Ani anak kita sa atong ikaduha nga harvest sa atong pipino. Adlaw karon nga Biyernes, pizza size sa Hunyo. Tungod sa kadagan sa bunga sa atong pipino, murag magbagod gyud ang imong kab sa pag-deliver dito sa merkado. Pero okay ra na, kayahon ra ni panigurado. Atong mga agaw nagsinagingay na. Medyo dagan-dagan na gyud kay miabot na sa siyam kasako ang mga bunga. Nagpatabang namin ni Agaw Jiko kay di naman gud makaya kay daghan na kaayo. Sa wakas, gikarga na gyud nato diri sa imong kab nga ganina ra og hinulat. Hangtod sa sunod na usab mga agaw. Okoyoy!